Actress Bangs Garcia engaged na sa iyang Filipino-British non-showbiz boyfriend nga si Lloyd Birchmore. Ang aktres mipaambit sa maayong balita dito sa iyang Instagram ug nag-upload siya og mubo nga video clip sa proposal sa iyang boyfriend dito sa isla sa Boracay. Diin caption ni ini mao ang "Yes, baby ko, I will spend the rest of my life with you. God gave me the best indeed." A proposal, ladies and gentlemen, right there. Lloyd Birchmore just proposed to Bangs Garcia. Ladies and gentlemen, very special night. Using very, very heartbeat. Nagpost sab si Bangs ug hunagway nila ug giubanan og balak nga Sweet Horizon. Si Bangs ug Lloyd nagkaila niadtong January 2015 ug opisyal nga nahimong mag-uyab human sa duha ka buwan.